sa pagpanindog alang sa atong pag-ampo. Ginoong Diyos, salamat sa panibagong adlaw. Amen. Okay. Tanan ba ni tambong sa atong klase? Atong hatagan og kusog nga palakpak kay tanan ni tambong sa atong klase. Maayong buntag mga bata, ako di ay si Teacher Desiree. Kamusta kamong tanan? Kanindot kay malipayon ang tanan. Karon, atong sugdan ang atong leksyon sa paglantaw sa usa ka mubo nga video mahitungod sa pag-andam ngadto sa eskwelahan. Hey friends, let's get ready for school. Karon, kinsa may makasulti kung unsay buot pasabot sa gipakita nga video. Kamaayo atong palakpakan. Unsa may unang buhaton sa pag-andam ngadto sa eskwelahan? Maligo, tama. Unsa pa jud ang sunod? Mag-toothbrush. Okay, tama. Bahin sa inyong nalantaw na video, unsa kaya ang atong hisgutan karong adlaw? Bago ang tanan, atong basahon ang mga tumong sa pagkat-on. Sa katapusan sa leksyon, ang estudyante makahimo nga mailhan ang ordinal nga posisyon sa butang na first, second, third, fourth ug fifth. Mapasalamaton sa importansya sa ordinal nga mga numero. Nagtino sa hustong ordinal nga mga numero sa matag ihatag nga mga hulagway. Na ako ipakita ang picture sa inyo ha. Unsa man ang naa sa picture? Tama, mga hayop kini nga naglinya. Unsa man nga mga hayop ang inyong makita sa picture? Tama. Karon mga bata, atong bilangon kung pila ka buok hayop ang naa sa picture. 1, 2, 3, 4, 5. Karon, pila ka buok hayop ang naa sa picture? Tama, 5. Karon, unsa man nga hayop ang naa sa unahan sa linya? Maayo. Kung ang elepante ang naa sa unahan sa linya, unsa man ang iyang posisyon? Tama. Naa kini sa unahang dapit. Karon, unsa man pong hayop ang naa sa ikatulong linya ug unsa man ang iyang posisyon? Tama. Ang leon. Ug naa kini sa ikatulong dapit. Kamaayo sa tanan, atong hatagan og kusog nga palakpak ang atong kaugalingon. Ang posisyon sa elepante mao ang una ug kini mahimo usab nga isulat nga first, ikaduha o second, ikatulo o third, ikaupat o fourth o ikalima o fifth. Ug mao kini ang atong ginatawag nga ordinal nga mga numero. Unsa gani ang tawag mga bata? Tama. Ordinal na mga numero. Mao kini ang mga numero nga ginagamit sa pagrepresentar sa ranggo
o posisyon sa usa ka butang o usa ka tawo. Nasabtan ba mga bata? Karon mga bata, ako kamuhatagan ng isa ka aktibidad. Ako kamong bahinon sa tulo ka grupo. Ang unang grupo maghikay sa mga hugna sa mga tanom. Ang ikaduhang grupo maghikay sa ordinal nga porma nga hapsay ug ang katapusang grupo maghanay sa ordinal nga pulong nga hapsay. Hatagan ko kamo og 2 ka minuto nga mahuman ang inyong buluhaton kauban ng inyong grupo. Ang oras magsugod karon. Atong balikon. Unsa gani ang buot pasabot sa ordinal nga mga numero? Tama. Ang mga ordinal nga mga numero nagasulti kanato sa posisyon sa usa ka butang. Unsaon nato pagbasa ug pagsulat ang mga simbolo sa usa ka ordinal nga mga numero? First, second, third, fourth, fifth. O pwede pud kining sa una, ikaduha, ikatulo, ikaupat, o ikalima. Karon, para sa inyong assignment, isulat kini sa inyong notebook o ansiran sa inyong mga balay. Daghang salamat mga bata! Yay!